Kini ang Atraka Balita 943. Nagpadayon karon ang donasyon ni Tanay City Council Regalado Tikboy Salma para sa mga kabus nga nanginahanglan sa serbisyo nga iya kini sa personal nga panudlanan. Sa nakalabayng adlaw, usa ka nagngalang Mili Saiko, taga Barangay Asagra, Syudad sa Tanhay, ang widangop kini ni Council Tikboy Salma aron ipaabot ang iyang problema sa serbisyo sa sugang dagitap. Matod pa ni Nanay Mili Saiko nga 350 metros nga twisted wire ang iyang kinahanglan aron makaangkon siya sa kagalingon nga linya para sa sugang dagitap. Sumala pa usab niya, binangop kini siya sa mga konsyal sa dakbayan sa Tanhay. Usa na siya iyang gidangupan si Konsyal Tikboy Salma o kay wala kini magdugay nahatag kini siya og 50 metros nga twisted wire gikan ni Konsyal Salma. Sa isasab niya nga distansya gyud ang iyang balay sa poste sa Norek. Maong taas gyud ang iyang kinahanglan nga twisted wire og dako usab kini nagpasalamat ni Konsyal Tikboy Salma. Ani ang iyang pamahayan. Meli Saikon. Mili Saikon. Ma'am, taga-asa ka? Taga Barangay Asagra. Okay, so ma'am, nakapangayo kag twisted wire ni Konsyal Tikboy Salma. Ngano kang nakapangayo ni Kuan manggod nagpataod kog kuryente. Unya bay magong layuan na amo ang kuan kaning connection didto sa amoa sa karsada beng layua deng maabot sa amoa. Wala ginang maabot pog 350 meters unya. Diri ko ning Konsyal Tikboy nya natagaan man ko niya og kuan kanang tagaan ko niya 50. Salamat jud kaayo nga tagaan ko nimo Konsyal. Salamat jud kaayo. Kay wa jud taon ko nimo hikawi sa akong gihangyo nimo. Pud mga konsyal do. Oo, nakapangayo pud taon ko. Salamat pud kaayo. Nga natagaan pud ko nila taon. Okay, so Konsyal Tikboy, salamat kayo Konsyal ha. Salamat kayo. Kini ang Atraka Balita 943. sabtang giklaro usab ni Konsyal Tikboy Salma nga ang iyang paghatag sa niya sa serbisyo sa katawhan nga gikan sa iyang kaugalingong panudanan ang iya kining gipang budget sa mga kabus nga katawhan kinsa muduol kaniya. Matod pa ni Konsyal Salma Mili Saikon ang miadto kini kaniya kay mihangyo apa na lagi dili mahurot og hatag ni Konsyal Salma ang 350 ka metros nga twisted wire apan wala hinuon niya ni balibari ni Konsyal Salma sa maong ayuda. Saysay pa niya nga muhatag siya og twisted wire apan dili mahatag niya ang 350 ka metros apan aduna siya gitampo nga 50 metros alang sa kamay problema sa usa ka residente dito sa may Asagra. Ani ang pamayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Kato si Mel Saikon, niyangyo dito siya na ako, pero di na yun makaya, kaya siya na po ka ng 350 metros, saan man ni mo ana. Pero ang ako rin, saan ako niya matag ko, pero kutob ra sa akong ikaabot, nga may naman po nga madungagan niya sa lain, huwag kapangayo siya, nga makumplito dyan ang 350 meters. Okay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.